Ang mga hayop doon na ba'y katungod. Muni siya ay atong pangutanang atong pagatubagon nining adlaw. Ugod niya atong gipasalamatan ang nagapaabot niini. Ang tubag sumala sa balaang kasulatan sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27 paingon sa 30. Ang Dios nagbuhat sa tao ug iyang gipanalanginan ang tao nga ang tao dumala sa tanan nga gibuhat sa Dios dinhi sa kalibutan. So kung kag katungod, ang katungod sa mga hayop mao ang pagtuman kung unsa ang plano sa tao. Kung imong makita mga higala, ang hayop sama sa baboy gibuhi sa mga tao, gipadaghan aron nga ilang pagaihawon o pagakanon. Apan ang hayop doon na sila katungod nga mabuhi, mukaon. Kay sayop mapunang magbuhi kag hayop unya wala kay ikapakaon. Kay ingon ang Dios ang katungod sa mga hayop mao ang pagkaon sa mga sagbot. Muna'y katungod sa hayop. So wala ka kakita nga ang baboy nagtangkal og tao aron iyang gibuhi. Pero hinumduman nato mga higala nga ang Dios naghimo sa tanang butang para sa tao. Muna nga makita nimo bisan ang isda ginapamasol sa mga tao, ang mga ero gibuhi sa tao aron magbantay sa gawas, ang iring gibuhi sa tao para mugukod og mga ilaga, ang baboy gibuhi para litsonon, ihawon, humbaon. Muna ang kinabuhi sa mga hayop. Muna nga pasalamat tas Ginoo nga usahay atong kinaiya burag hayop pero dili kita hayop. Na may mag-away magtiayon nga hayop ka. Manungag ka, manumbag ka, mamaa ka. Burag kag iro. Pero mga igsoon, pasalamat nga gibuhat ta sa Dios nga dili hayop kay ang katungod sa hayop mao lamang ang pagsunod kung unsay mga plano sa tao. Kay ang tao gitagaag katungod sa Dios nga ang hayop atimanon. Muna nga matod pa sa balaang kasulatan nga ang hayop atong ampingan kay sa samang paagi sila dunay katungod nga mabuhi bisan pa man sa gikatagal nga mga panahon sa ilang kinabuhi. Na mga higala kung pananglitan mga kaigsunan, no? Kung ang hayop imo lang pod siya nga abusaran sa inyong hunahuna mga higala, no? Kana ba siya pwede, no? Kay gani sa atong balaod karon kung makit-an ka nga nag-abusar ka sa mga hayop, pwede na pod ka mapreso. Ay mga nagtutok niya na sa atong paggobyerno nga ampingan gid ang atong kahayupan. Muna nga ingon nga Kristohanon ato ni apply nga ato pod nga respetuhon bisan pa man ang mga hayop, no? Kay kanang atong mga hayop dako po na siya gikatabang sa atong katilingban, no? Kung dunay mga kawatan ya awhagon sa ero, udagan man po na sila. Muna nga ang mga hayop nga gibutang sa Ginoo, gihatag sa Ginoo, ato na sila nga ginarespeto kay naapod sila katungod nga sila ampingan, nga sila pakanon. Muna nga ang uban karon namaligya nag mga iro nga arang mahala, no? Mahal gi kayo ang iro, nanay tag 5,000. Nya ang iro ginadulog-dulog na sa ilang kama. Nya ang asawa wa na idulog, ang bana wa na idulog, ang iro na may gidulog. Naagya po'y katungod ang hayop pero sumala sa Biblia ang pangutana sa biblikanhong tubag nga ang hayop under siya sa autoridad sa tao. Na nga way nireklamo nga muingon siya nga ayaw ko ihawa agalon kay gusto pa ko mabuhi mo wa gitay mahimo. Matod pa ang baboy igo ra siya gipadako gani sa ato mga kaigsunan labi nag Pasko ginaham kayo ang litson sa makasimbahanan sa mga parte mga igsunan di mawala halos ang litsong baboy kay nganuman nindot pud siya nga mino or klase sa pagkaon. Muna nga kung magsabadista ka maingon ta nga pugni na lang ginang imong ginhawa nga di lang ikaw ka og litson bitaw mga kaigsunan. Ang mga pangutana nga gihatag sa ato karon, salamat o kung doon na pa mo'y mga ika-comment nining akong tubag, pwede raman po ninyo ni ika-dugang sa atong tubag aron nga ang atong pangutana mahimo gikini siya nga mapalapnag, mapadako sa tibuok nga kapupud-an asang suok sa kalibutan moabot ning atong tingog karon ang programa Dala na Hesukristo. Og salamat.